Alright, ang atong oras alas 10:08 ang takna sa gabi mga higala mga ka-super kid yung ka-super Benjie Talisic no exclusive ta wa ba kay baso ta mga ka-super na lukad direktamente sa back GMA o likod sa GMA no kinig Barangay Busay sakop ning Dagmay Sugbo may pagayon og pag-serve og warrant of arrest ang ato mga personnel sa Police Drug Enforcement Group Special Operation Unit SOU5 PDEG Visayas sa pabangon ni Police Lieutenant Colonel Jovit Kulaway, joint operation sa mga personnel sa Mabolo Police Station sa pabangon ni Police Major Dindo Juanito Alaras onya abi sa Regional Intelligence Division RID og RDEU no I believe kay kung PDEG ang nag-serve ani mga super so possible nga ang gi-serve ani nga warrant of arrest may kalabagitan sa drogas no unya ato sa pag-serve sa warrant of arrest mga higala misukol ang kaning suspect o patay pangan unya kaya din ang hinundan nga na posilan sa usas mga atong mga operatiba ang kanimaong suspect o gagadali gidala sa balay tabalanan wa patay initial nga information kon na unsay status sa biktima kung patay ba o buhi ato balik ko na di ata sa may back GMA Barangay Busay o si back GMA Barangay Busay kanang itong iskina paingos GMA mga ka-super kanang kilid Barangay Hall pasud na siya sa kuan sa kanini ang muliko mo pasud yung GMA but di pagkaabot sa GMA nga Sibian na dia no mo na GMA ata mo na GMA boss no mo na GMA atin tawag na mas pastilan may gala tin tawag day taka nang kuan ani dia at least boss kita duwa siya boss Oo, mo mi nagi-parkingan din namo day. Na di video parking. So mo ni mga ka-super no ang ato mga personal sa scene of crime operatives Soko Metro Cebu gyud mo no Soko Metro Cebu may pahigayon sa pag-collate karon og kining mga ebidensya sa kining sud ni mo panimalay kuno siya no made of a light material ang kining mo panimalay mga ka-super onya ang ubos ni mura nay halublakan posible gipato man kana sa halublakan ang kuan ato pa ilim na makahubog pasilan so mo ni di pa ta pwede makasud kay paday pa sa pag-ebidensya ang ato mga personal sa SOC of Scene of Crime Operative ni mga tungura so mo ni ang atong situation karon diri no adlaw karon nga Miyerkules no pizza 26 na sa buwan sa Agosto 2020 oy salamat to sa Super Balita Cebu kini inyong higala kini inyong ka-super Benjie Talisic usa ka tuig na karon adlaw no nga nahimong kabahin sa kining Super Balita team Sunstar team salamat kayo sa inyong kanunay nga way puas nga pagsunod kani adto to boss kani adto karon ka super na gitaron man nga namagi mo great og ana tanawa wa ka sayo po nagin great nga og ka pero ka super gyud ay ka magkalimot limtin tanan basta ka super kita onya anyway oy sa mga bashers may gabiin ninyo padayon lang mo sa iyong pag komento da way problema kay katungob na ninyo katungob na to ni dudati kagawasan padayon mo sa iyong kausa kaya papaday po bisa mong kausa kabukasiya basta ka mo na lagi po ang supporter namo ay gikagool mga higala so on tan og yapon no
si Police Lieutenant Reyes. Amaro. Amaro. Uy, Amaro, ikaw sa Eric. Mayang gabi sir, Police Lieutenant Amaro. Imo first name sir? Fernando. Dia ka parenting Eric Amaro? Serious na. Nariya ano ko. Di komedya to. Si Reyes mangkod kay apelyido niya usa sa mga division sa PNP, Regional Internal Affairs section, no? Reyes man ang komedya po ba nga sir? Matay mo apelyido ba marag haom kay sa Reyes 7. Kulangan na to 7 na lang yun. Salamat Super Alexis Baya padayon sa imong maayong gawi sir, amping always. Thank you sa mga balita. Salamat sa ang among kusog no ug ang among hatod sa mga labas nga mga impormasyon tungod kaninyo mga ka-super nga nagpadayon sa pagsuporta sa Super Balita Cebu. Dili lang sa Facebook page lakip na samantalaan nga Super Balita nga kanunay kamo nagpalit no. Kay mo na naghatag ka na mo gakwan basta mga impormasyon balita nga among makuan among makuha paabot di kaninyo word of fact bisan pagbabagyog masunog diha basta kay magkuha lang balita magkasab ang patao usahay but magkuha lagi lang balita para alang kaninyo mga higala no mga super so man nga monitoring atong situation. Wapatay pa nga sa suspect mga super no. Onya si Sir si Police Lieutenant Colonel Jovit Colaway ang atong hepe o pangu sa Police Drug Enforcement Group PDEG Visayas. No. Mayang gabi ka Super Yogin Ponyong. Mayang gabi sa Super Raisa Cheris. So sige ko Raisa kung ikaw mo saka dire gihangag yung pulis ako na baka hangap po bisag panaog ni po hangag yun pasilan mga higala but kombate man ay kitrabaho man ang ato mga super sa maghatod mga labas ng impormasyon balita mao na nga among ipaabot kaniyo ato balik ko na sa mga bag-ulan nag-view karon nga mga tak na atong oras mga super alas 10:14 ang tak na sa gabi kamo nagtan-aw sa Super Balita Cebu page o Facebook page sa kaning atong gi-cover karon ang mga personnel sa scene of crime operatives kung mapahigayon karon sa pag-collate sa mga ebidensya kining usa ka pag-serve og warrant of arrest sa mga operatiba sa Police Drug Enforcement Group 7 ingon man RID RDU o Mawala Police Station sa Babangon Police Lieutenant Colonel Jovit Colaway mga ka-super. May resultas pagsukol sa suspect gida sa hospital wa patay status kung patay bagbuhi. But I do believe ang kaning giserve ng warrant of arrest kuha siya kanini ang warrant of arrest no? Okay, warrant of arrest. Kaya naman siya warrant. So warrant of arrest. Okay, warrant of arrest. So nisukol sa mga partiba di man po mando sa atong presidente. Mando sa atong presidente nga kuwagid kining kung mahimo ang atong police partiba dapat gyud nga mag-igni kanunay no panahon sa ining mga situation mga super mo na yung atong situation. Oy, good morning sa mga taga-Riyadh oy Saudi Arabia mayong gabi niyo diha sa gabi baron sa inyo from Los Angeles no Super Nalk kuyawa on ya Super John Cano Basoy boss Inting Sambrana Super Russell Fontanar Rasay sige lang wala ko na trip mo ba nag-serve og warrant of arrest pwede nyo ma-review mga super ang atong Facebook live karon hindi naman tungura so say armas ka nakuha sa no so di man kita pwede mo suod mga higala mga ka-super man nga natas gawas kay kani police line mo na kay pagwas gali ngay ani nga mga situation mga ka-super nga doon ay mga crime scene ang atog PNP Soko di gina pwede mo sudan mo sila ra ang alal mo sud kay basig mabalda o basig maabil pa kasi bilin sa hinoon no o basig posible pa nga mamahimo kang suspect
tungod ka doon mga lama sa mga lama sa mong tili, lama sa mong kamot, panahon sa pagkuha sila mga fingerprints mga kasuper, mo nang gibutan ni police line as part of a protocol sa PNP o sa SOCO sa pagkuha mga ebidensya. Good evening kang Super Ophelia Pinky Magtagad Alasas. Good evening ka Super, watching from Orhelio. Super Sheila Singson Lausa di ako sa Barangay Busay, back GMA, no? Barangay Busay ning atong nagpesugbo. Super Hordan o Jordan Lauron na watching from Wuhan. Oy kuya wag do. Buaya Lapu-Lapu City. Ka super salamat kayo kuya wang Wuhan Buaya Lapu-Lapu di ay. Shout out Jack Ezekiel Pangilinan Adlaon. Shout out from Alaska Mambaling. Salamat Super Kenneth Pangatungan. Super Angel o Angel Lethim Gago. Kuya wag pang apelyido so ni mong apelyido ga imong middle name nya go imong apelyido nya gwa pagpangan Angel Lethim Gago. Kung imong kanang imong ibadayon Gago, pero imong usasahon ga nya go. Unsa man ni dedication or nagbalita why Clarex okay kabalayin ko problema ana man ang atong live ang kani live ko puro lang ta balitaan ni mga ka-super layo po mapatanaw no na puti mga paokyab gamay no tara wala lawom kayo pasaka usubos pa sila mahog mo yan iyay ngilngiga ang Cebu pa sila makita ninyo ang Cebu City area o Kaligakuan City of Cebu makita ninyo mga ka-super no. Pinakauling balita labas impormasyon nga nahipos exclusive sa Super Balita Cebu. Kini ka Super Benjie Talisic. Salamat kayo. Ako balikon nga 1 year na ta karon sa karon lawag yun nga paabot sa mga impormasyon balita sa Super Balita Cebu. Mayang gabi. God bless us all mga ka-super.